Basig na may mga kuandri. Nati ba gagmay lang ang tamo ha? Ang takto dito na Yung mga tigpilahon yung mga kanding da sir. Hindi para gud ihawon na po sa mo ang amo ba. Pulis may amo na mo gud. Nya, nagpapangita mo ko siya kanding. Kasi mga gamay na ko mga kasi mga tag 35 lang daw. isa man yaman ni. Si Dito ato kalimot man ang pulis ng atong isugo na ko mi ani sir. Isugo na mi ba. Pwede itong kuan pa, baligya ay pakatukan ito sa tulungan. Atong ihawon ng tanah to bawal ko na tulog sa inyo. Kato nang baligya. Ito ang pambawi-bawi to sa. Na di sir, laki ba eh? Ay gwapo to. Ang gusto ni iya do diha. Kato nang baligya kay pang kuan pang. Nindot ang tanong? Ini budget bro. 3.5. 3.5 lang Kini sir. mo giingon dito gud ni ko sa mo bang kani daw bakurnay daw. Para si bakurnay gwapo daw mga kanding. Nya, amo akong anhi diri. Gwapo, pinahon ko laki. Wala juga imo ano basig gamay na kasi mga kuan mo diha. Nalay mo wala pa na imong kanding. Mo pa nang uli? Ako nang uli nay nabilin, gamay ra man kay nabilin. Ha? Gamay kay nabilin. Daghan ino butos unahan no. Daghan na rin. Daghan yung kanding mo sir? Kisa ka ko pulis yung amo dai. Gambuha, gambuha. Nasa Asa na assign siya? Des Barracks. Pinapot to sa PC itong Pinapot bigi paabot, pinapot bigi paabot bisita baga. Ah, okay. Sip na mo diri sa prada pinapot mo yung Wala. Dili sir. Diri mi sa kuan digos ni sir. Walay. Wala gyud makuanan dira. wala lagi kay ihaw wala lagi ihaw na ito tuloy lang ihaw naman. Ay, birthday. Birthday no sir. Ma'am, basig na yung mga kuan da ma'am. Namang gusto diri tong kuan nga inkoy paligyan ni paligyo. Ko kito na atong ikuan. Atas nila. Saan ito? Patay na ito. Yung sambut buton. Lord baka pod. Ang grades ba? Ipatras dia, ipaplaster ba? Ano? Ya, natay pagkalit ka dito ang kanding nga katong siguro atong ibaligya ya. Sir, dali sa sir kay pakita sa namong crates para sa imo ah. Good na. Surprise! Happy birthday! Kailan sir? Upay tao ba matay matahilak sa tanay ko niya. Gani no. From Mang Marcelo Anche. Oh, kantahan sa kanamo happy birthday, sir. Kasi group ba? Happy birthday to you. Happy birthday. Malo. Happy birthday!
Okay, so ma'am, mali ma'am, tapad kay sir. Tama, chilo. Ma'am, sa may, Moment agad, okay na ba mo message? Moment agad nga tinoy. sa may, Imuha na dyan ang time, ma'am. Wala mo kaya ngayon eh. ay sa magkaba. Maminaw ta sa message ni ma'am. Ito yun ako nit mabisan nga. Inposta, kumikag kay pagkita na ko sa kadaghanan nga. Sa kong kapitbol na asawa sa imuha pa. At pabisan, kapila ta mag-awan na tayo mga problema. I-virgin ko mag-nauna nga. Nagbahay ko kay ikaw kung nahimo ba na. Si Papa. Salamat sa pagsabot sa kinaiyan ako. Bisan inani ko bagay kong yaw-yaw sa imong mga pero kabalo ko kinapapiling nimo unsa ko nimo kalab. Salamat sa imong pagpugi para sa tong pamilya. Sa atong kabatanon ng minyo pa. Si Bintil pa ka, di tila edad ni mo ron 34 years old na ka. Wala jud nimo gipapil pa. Wala jud nimo gipapil nga. Irresponsible ka nga pagkaamahan sa amo ah. Salamat nga isa ka maayong amahan sa tong duha ka anak. Naningkamot ka nga dili ta magpait. Ibuhat nimo tanan. Pagkurnal tanan ibuhat nimo nga matagaan ng imong pamilya o kanang mahamugaway. Salamat jud kay pa. Salamat unta nga pangayo nato sa Ginoo nga kanunay ang kalikod sa panglawas maangko nimo kay para padayon ang imong pagpanigamot para sa amo ah. Ha? Papa na tissue. I love you pa. Yes! Okay, so man mong anak isa. Yes. Asa man to? Ikaw, ikaw. Birthday wish ni mo si mong papa. Happy birthday pang. Unta, tagaan ba mayong istas, mayong kinabuhi dawan. Ya, tagaan pa kang istas nga kinabuhi. Labi pang. Okay. So, ikaw sir. Yes ka sir. Ako naman ko. Tama na siguro eh. Lingkod sa sir. Pero sa may message ni mo sa imong asawa na nanaminaw diri karon. Ako, kuhan na. Salamat yung na po sa mga sawa. Imbis na excited naman noon yung kanang kulba niya. Ulaw man siguro. Pero pasalamat niya po ko kay na iya yung kong surprise dahil wala ko po nagdahog mga inani dahil yung buhaton sa kuha. So, Sorry na lang. Hindi, ko naglalis. Ko may 3 days na wala nagtinggalan ani niya ba? Ako ka rin dahog mga inani dahil. so kiss.